Hello mga viewers, ana po ko dire. Sinsya lang kayo nga ako raron usa ang magpakita ninyo dire. Ato adre lingaw-lingaw lang o shout out iko sa tanan namo mga subscriber no, daghang kay salamat ninyong tanan sa inyong pag subscribe dire sa amo ang channel sa Kurimaw Mix Vlog. Karon maglingaw-lingaw ra kog kanta dire. Ang akong gamitog doyog kini lang sa akong ukulele. Gitara nga bagol. Ano na sa ni akong gamiton ron sa pagkanta. Lingaw-lingaw ra ni mga guys. Pawagtang sa problema ang dinagko, puli ang ginagmay. Kining kantaha pahinungod ni sa katong mga tao nga gibiyaan sa ilang hinigugma. Gibiyaan silang jowa o gibiyaan sa tao nga iyang ganahan. Wako damhang mausap ang mga saad mo, nga mahalon mo ako samtang mahilayo. Gisaligan kong tanan mong mga panumpa, kay gimahal ko ikaw sa walay sama. Nasayop ang pagtuo ug ang pagsaliko, kaluoy kay kasakit lang di ay maoy gibalos mo. Sa imong paghilayo nalimtan mo na ako, nangita kaglaing nilalang ulit ka na ako. Kinsa siya tugan, kinsa siya nganong nagluib ka, kinsa siyang gipanggamo labaw pa ka nako. Tugan lagi. Ngano ni magkamutugan. Unsay ana kaniya nga wala ko, itugan na. Waman tako'y pagkulang gitugyan kong tanan. Nasayop ang pagtuo ug ang pagsaliko, kay kasakit lang di ay maoy gibalos mo. Karon kasakit na lang ang naghari ning dughan, kaluoy kay kining dughan nimo ang gibuthian. Kinsa siya tugan nganong nagluib ka, kinsa siyang gipanggamo labaw pa ka nako. Unsay ana kaniya nga wala ko, waman tako'y pagkulang gitugyan kong tanan. Pagkasakit handumon sa tagahapon ta, ang kasaysayan sa gugma puno sa pagmaya. Karon kasakit na lang ang naghari ning dughan, kay kining dughan nimo mang
gibudhian. Kinsa siya tug-an lagi. Tug-an lagi. Nganong nagluib ka. Kinsa siyang gipanggamo, labaw pa ka nako. Nganong di man ka mutug-an nako sa tanan. Nga kining gugma ako man gibuhian. Kinsa siya tug-an, di na ko masuko. Nganong nagluib ka. Kinsa siyang gipanggamo, labaw pa ka nako. Ipakita na nako ang iyang dagway. Kay wa pa'y siguro nga ako gwapo pa niya gamay. Kinsa siya. Mo na akong gaingon ninyo mga guys, nga lingaw-lingaw ra ni. Pawa sa problemang dinagko, puli ang ginagmay. Thank you kayo mga guys kung itan-aw mo karon sa akong video nga gi-upload. Salamat.